Pero taliwala nining tanan mga igsuon, walay perpekto nga banay, pero ang Dios naghatag og sumbanan sa usa ka modelong pamilya, ang sagradong pamilya sa Nazaret. Kung mangutana kita, ngano mang gitawag magbalaan nga banay, ngano mang dili perpekto nga banay ni Jesus, Maria ug Jose, ngano mang balaan man ang gititle, kay tanang balaan gitawag og balaan kung aduna siya'y konkretong presensya sa Dios. Mga santos gitawag og balaan tungod kay lig-on ang ilahang koneksyon sa Dios. Ang pinakabugat na rason sa iyang pagkabalaan mao ang presensya ni Jesus nga dili lamang gikan sa Dios kundi Dios mismo nga nakig-uban sa banay. Mugani iyang pamilya gitawag og balaan bisan asang lugara, no, bisan asa mupanaw si Kristo, ang mga lugar nga maadtuan ni Kristo gitawag og balaan. Mugani ang lugar nga sa Israel hangtod karon gitawag og balaang yuta, kay didto sa Jesus na tao nitupo og nipanaw o nitaliwan pinagi siyang pagula siyang dugo didto sa kahoy nga cross. Bisan gani ang kahoy nga iyang gilansangan nahimong balaan. So ang presensya ni Kristo makabalaan, makaayo, makausap o gani makaluwas. Muna kung nangandoy kang makaangkon og perpektong pamilya, paningkamuti nga mabalaan ang imong pamilya. Paningkamuti nga iuban ang Dios diha sa imong pamilya.